So naa gyud sa ulahi ang pagmahay, munay tinuod pagkaistorya. Para sa mga kabatan-unan no, ako niagi man gyud pugkuog ka ng halos tanan kabuang sa kinabuhi ako man pong naagian. Ang kabatan-unan karon na napa sa mga grade 12 student no pag-graduate tay. So katong gusto magkuan mag-TESDA para sa mga skill nila. So saludo ko sa inyo ha. Sa ingon ana nga edad pa lang ninyo mag 19, 18 ingon ana. So na mo'y idea, na mo'y mindset nga gusto mag-abroad para makatabang sa inyong ginikanan. Unta sama ninyo ang uban kabatan-unan nga parehas ninyo maghuna-huna ba. So naay mga nangutana sa atua kung okay ba dire sa ani nga lugar. Okay man kayo, so nangutana po sila about sa mga skill gyud sa nako pagkuha sa skill nako. Ang pinakakuan gyud no kung dili makapag-college, so pabor jud kayo ang mag-TESDA ka, daghan man kay mga paagi karon unsaon pag-TESDA no. So sa nindot man gud kung mag-abroad ka, so mo gini akong ikasulti since naa man gud dire ning agi sad pug ko pagkabatan-on. So atong mga DC pa lang nako na edad, pagka teenager nako, wala gyud na isulod sa akong huna-huna kay ako puros kuan lang, puros lingaw-lingaw, laag sa barkada padulong. So wala na ko gihuna-huna na ang panahon gadagan. So kato chance na gyud unta ba since kuan ko nakahuman kog skill tulo ka kurso ato nga time, nabaliwala nako. Which is wala man gihapon na sayang kay nagamit man ako karon. Pero ato unta nga time kung nakahuna-huna man kog abroad ato kung ibalik man ang panahon no. So ako nagyong kuan, ako nang gigrab unta dapat ni anhin ako sa asa nga lugar gusto nako. Kung kato pa lang na time, ikaluy-an ka, naswertihan ka, butang na to na maayo ang dagan sa imong pag-abroad dire o asa man ka nga lugar na padulong, tigom na ka o di uli ka og kuan, uli ka og Pilipinas nga dili pa kaayo ka ingon nga kuan, dili pa ingon ana ka idaran o kagurang para mag for good na, di ba? So saludo kay ko ato mga batan-on nga sig pangutana sa ato curious anang realidad sa abroad, gusto nila mahibal-an kung unsay mga pamaagi giun sa pag-anhi. So saludo kay ko sa inyo ha. Unta ang uban ka batan-onan pod na ingon ana ninyo maghuna-huna ba. Dili man gyud tanan tawo ingon ana og mindset no. Moabot man gyud ang panahon god nga mga minyo, di ba? Tapos didto na dayon magkahuna-huna og kuan, didto na din magkahuna-huna og ay sayang oy dapat nagingon ani day ko sa una wa man ko ga college nakapag-TESDA unta ko nga ako'y skill kay kung mag-TESDA ka dili naman nimo pang abroad gud panggamit bisan diha magamit man gud nimo kay skill gihapon siya. So bisag asa ka ibutang na kay kahibalo, for example kung lalaki ka nagkakuan kag kuan electrician or welding or automotive ba, so diha gamit gihapon kay sa tuwa man samot na kung mag-abroad ka. So daghan kay mga kurso sa TESDA na fit sa imuha kay mahuman nimo ang 6 months nga training. Kung gibati pagkagkalaay sa imong ginabuhi di ka mo trabaho, at least na kay skill bisan asa ka padulong na kay gidala-dala na kay gibalon-balon nga kahibalo. So pwede nimo magamit bisag asa ka padulong. So kana mo'y dako kay tabang. So naa gyud sa ulahi ang pagmahay, mo nay tinuod pagkaistorya. So ako maistorya sa inyo ha, mo abot sa inyo huna-huna nga gusto mo magkuha skill nga ingon ani kay di man ninyo dili man sa ingon nga pang abroad siya. Ka bisag diha ra man gud mo pag naa mo'y skill. So na discourage ang uban kay wala ka college, tungtong na nimo mga 20 ka pinagusto na ka narbaho. Diha naman dayon ka magkuan. Makahuna-huna ay dapat unta di ay nagkuan ko, nagkuha kog skill nga ingon ani. Diha ra bagid sa ulahi ang pagmahay. So samtang naa pa mo'y kuan, naa pa mo'y time sa ingon ana mag-eskwela. Pag TESDA dako kay nang tabang sa inyo ha pag abot sa panahon. Di man diri sa abroad bisag diha mo mga minyo mo diha. Pag abot sa time na mga minyo na mo gusto mo mangitag trabaho nya wala mo skill perting disura tinuod jud pagkaistorya na. Lisod kay pangitag trabaho nga wala kay nahibal-an. So kana ako ako lang share sa inyo ha since naagian pod nako gid na niagi po kog lain-lain nga trabaho ay ako naabot dire. Wala ko naka-college ha, high school graduate lang ko. Pero na ako'y tulo ka kurso sa TESDA. So mao na ipanlaban ako. So ang skill nga akong nahibal-an which is mo na ginagamit nako karon dire. Dako kay tabang para sa kuha. Pag-anhin ako dire. So dili lang na siya para sa abroad ninyo magamit.
Bisan asa mo itapon ana, bisan asa mo padulong bitbit ninyo na nga kahibalo. Kay willing jud ka nga magka kuan sa imong kaugalingon. I-prepare nimo imong kaugalingon ba kay mahuman nimo ng 6 months nga training nimo or pila ka kurso imong kuhaon diha. Di paganahan mo trabaho o pahulay. Pag abot sa time na gusto na ka man trabaho, diha naman din na magamit nimo. Nakoy kahibalo. Ana ba? So, unta makatabang sa inyo ha, maabot sa inyo ha. Kay ako kaagi pud nako na ay ako naabot diri.